sa nakatunan akong Master Ramon, ang istorya ni Master Ramon sa buhi pa sa iyang pagkabata, kaya diha ko gikan niya. Siya may nagtudlo na kog iskrima. Ang iyang istorya gyud gikan siya ni kanang anhing Timor Maranga. Nya ang iyang istorya si anhing Timor Maranga gikan ni Ansong Bakon. Mura po na akong naibawan. Nya ingon siya sa panahon kuno sa iyang pagpractice nag-edad pa siya 12 anyos. Nagsugod siya practice anang 12 anyos. Ang iyang nakatunan mao lagi ko ng defense attack. Hanto ni edad siya 14. Mura na iya nakatunan. Mao to nga diay higayon kuno nga udto sa panahon sa alas 12 sa udto pag humanlag practice manood man kuno ang mga instructor sa bodega. Nya mo kuno to yang ipanidan og unsay mahitabo sa bodega. Nya mo to yang ipanidan maglinagubo kuno dito nya naa kuno yung mga duwa dito sa arnis nga didli kayo mga kinuptanay sinikhanay nya mo to nga nakaingon siya yung kaugalingon nga mao din tinuod nga duwa sa arnis nya mo to nga iya kunong gi suwayan og kwan si aning Timor Maranga kay iya man kuntong uyuan nya mo to yung hitabo nangingon siya nga tudluy kuno ko noy kay nagmanoy raman siya nya mo to ingon siya nga unsa may koy tudlo ni momon sa kini ingon ani ba kupot kuno dito bunalan niya siya nga nangha kuno si Timor Maranga ningon siya diin man kakakaton ani kinsa nagtudlo nimo ni mo to ni rason si Master Ramon ingon siya nga nakakita ko sa inyong duwa dias bodega unya muna nga tudluoy kag unsa ni sa gusto di ka makaton mo gitudluan kuno siya ni aning Timor Maranga nga anang kupot hantud karon mo na yang gisunod ora na ako na hibaw-an gikan kay Master Ramon. Ako din si Kuan, si Sax Manigos, gikan ko sa RR Eskrima. Ang nagtudlo na ko si Grandmaster Ramon Rosada. Nagsugod ko practice sa edad na ko nga 23. Antod karon. Unya mao ni karon nga naabot ko aning sitwasyon na nga pagkamatay sa akong instructor, ako na gibindan, ako na nagdaan aning RR Eskrima hantod karon unya mao ni akong gipadayon hantod karon ang RR Eskrima ang pag uban-uban ni Grandmaster Ramon Rosada kay ako yang himong right hand sa bisag asa ming dapit maabot og panudlo gihimo ko niyang kanang right hand instructor gyud sa buhi pato siya unya mao nga ako yung ipadayon antod karon nga namatay naman siya nya mo na nga ako yung nagda sa club nga RR Eskrima sa pagkakaan nga gi istorya ni Master Ramon ako nga ako yung ipadayon ang among club bisag wala na siya unya naagit po ko yung mga pamaagi ang iyang pamaagi o ako pag yung gidungagan antod karon nya mao na nga ang iyang isulti ako yung isunod nga kinahanglan nga manudlo gyud ko antod karon unya ako gyud padayon kay ang iyang anak dili man makapadayon mo nang dili sa kuha niya gipilit ang tanan niyang kahibaw ang RR Eskrima nga akong gida duna nay kalahian kay matago sa amwa daghan mi instructor pero ako may nagda duna na ako gipang upgrade pod nga lahi sa kang Master Ramon magbase na sa akong gipang tudlo aning mga bataa nagtudlo po ko kanang mga sport harness o nagtudlo po ko kanang mga mga medium range kami doon na may tulo ka klase gud sa duwa doon na may long range doon na may medium range doon na pod may short range pwede na ko ipakita. Nga siya raw sa aron pero daghan kog tinunan pero kini raw sa akong presentar nga nako kay kasulti base sa akong gitudlo niya. Pasalamat dito ni Master Zax kay nakoy daghan nga nakatunan o kanang disiplina sa kuan ang mga kauban din. Kanang pasalamat ko kay daghan gyud ko nga kuan nga mga champion na mga technique then mga
mga kuan duwa nakaapil na og wake up wadyo ko nagmangay kay nindot kayang ikanan. Kung advice sa katong mga batanon nga wala kay lingaw, willing ko nga mutudlo sa inyo ra pong kinisingkasi nga gusto po mong makat-on kay kini dili pa ni para apo lang, para ato maning tanan. Sa ato ni nga Filipino martial art kining artist na gusto ko nga kamong gusto nga makat-on, willing ko sa pagtudlo. Kay ato man ni planong ta na kanang para sa ato ang lugar din sa Lapu-Lapu. Gusto ta ko nga kanang ma-improve na to ang atong Filipino martial art ba nga unta kaning maato gyud nga kanang kinahanglan nga kanang mo di lang sa mga uban nga kuan nga sa atong Lapu-Lapu kinahanglan nga kanang kamong mga batanon giyawhag ta mo nga mukat-on mo sa ato ang Filipino martial art. Istorya sa mga batanon karon ako niagi sa ko pagka batanon ba o dili na lang ta maghilig sa ubang lingaw karong panahon na kay kanang ang atong lingaw okay naman kayo nga mag-martial art ta puslan pa nato unya magamit pa nato kontra ato ta sa mga ako gikan ko sa mga kuan kanang kamao sa kuan sa pagkabatanon gihili ko sa mga bisyo-bisyo pero pagka kuan ako pagkatapos na kuan ng martial dinhi na ko naghilig hantod karon una nga suway ninyo kung mahilig mo suway ninyo di ba ako ikapasalig ninyo nga mas maayo gyud lahi sa uban nga atong gi pilik